Bago ra gyud ni naman. Amahan namo anaa ka sa mga langit. Wa milaing mahimo karon kun dili sa imong pangalan rasampit. Ikaw among manghihimo maunsay mo gid mikapit. Kikabalo mingnimo way posible kung musalig lang. Amahan napit na pagid ka mo balik og tinuod ba nga ang panghitabo karon singali samahan. Kaluy itaon mga anak nimo diri sa yuta amahan. Unta pulihan nimo among mga kasubo og gudya ka amahan. Mas labing kinahanglan namo ron nimong ayuda amahan. Ni paagi na lang nako nig sulata amahan. Kinasing-kasing nako ning gimugna sulata kay amahan. Isip usa ka pobre ra nga oyamot nimo nga anak. Ang pakighinabi nimo para sa kaluwasan sa tanan murag yun akong kaya maambag amahan. Kabalo ko nga naminaw kakaron sa kong tabi amahan. Unta mahibalik na ang kanindot sa kalibutan nga nagkabati. In Jesus name, mabalik ra sa normal ni tanan. Stay safe, stay at home, be with your families or else ito ka sementeryo uli.